Yeah, what's up, what's up? Hello guys, good morning. We're going to Buluan Island, no? Kuyog among pamilya o kaubanan sa trabaho ni JJ O'Kente. So, here we are guys. Okay, no? Welcome back to my channel. Yoo! Oh, kaon. Ligo-ligo pag may time. So, ang kanang Buluan Island guys, no, sakop pa dyan po na sa Zamboanga, Sibugay. Sa morning, karon. Hey, Job! Kaway! Okay. A few moments later. Okay guys, naabot na gid mi, no, mao ni siya ang gitawag Buluan Island. Sakop gyapon sa Zamboanga, Sibugay. Okay. Mao ni siya guys, no, first time ta naka-anhi dinhi sa Buluan, no. Nindot kayo ang beach, no, Puera Buyag, no. Kaubanan din na sa ato mga kauban. Mao ni ato mga kauban, no. Dako-dako gid ni nga island. Ambot gini siya dito mga kaupaw, no. Mao ni diri guys, no. Nagkatapok, nagkasinabot sa celebration sa amuang hani. Happy birthday! Happy birthday! Natunon yun sa adlaw na tawhan. Mao ni among financer guys, no. Si Mamang ug si Papa. Loris. Oh. Job. Si Bolyo. Sugbat tag ginagmay, no. Sugbat tag iho. Si Dapar. Say hi to my vlog. Hey. Hi, boy, yourself. Ship. Mao ni siya ang Buluan Island. Hello na. Hi to my vlog. Ganahan na ka maligo? Wow. Tugnaw? Ay. Nakato lang ka sa landong daw. Ayun na. Ayo lang ko anak lang. Oh, sakay man siya, layuan niya gnabta na. Oh.
mata pa dulu ka. Balik lang tana. Uy, ato na ta sa mabaw. Balik. Mabaw na to. Sangyan na to. Balik lang ta. Videoan ako. Oh. Okay, pandar. Makina. Na. Oh, ang usa abante, ang usa atras. Oh, anak mong Jigo pa to. Bangga, Jigo, anak. Atras, balik, atras, atras. Oh. Kaya. Mau di ay. Pasak yun eh, Juby di ay. Yeah. Okay. Sige. Na, mau na sakto. Okay. Ay,